Teacher Dea. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang F. Tingog F. Litrang F. Tingog F. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang F. Fries, fishball, football, Ferris wheel, mga buluhaton. Isumpay ang mga hulagway nga naay tingog nga sa kahon. Sunod, pangita ang nahimutangan sa tingog nga sa matag hulagway. I-drawing ang star kung anaa sa una ang tingog, triangle kung naa sa tunga, ug square kung naa sa ulahi. Lingini ang hulagway nga adunay tingog. Ali mga bata, magbasa na ta. A. Fa. I. If. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Fo. If. Fa.
Fe. Mga pulong. Fara. Rafa. Filimon. Fermin. Fernando. Pulungan or phrase. Sila Fermin o Rafa. Igso, Fara. Hugpulong or sentence. Ang mag-igsoon nga Fernando og Felix. Sunod mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story, ang managsuon. Ang managsuon nga sila Frances ug Fiona mahilig mangaon. Gusto ni Frances ang fishball. Gusto ni Fiona ang fries. Silang duha mahilig og dula sa gawas. Gusto ni Frances mag-golf. Gusto ni Fiona mag-frisbee. Pareho silang duha nga gusto makakita og giraffe. Mga pangutana, kinsa ang duha ka managsuon? Unsa ang gusto nga kaono ni Frances? Unsa ang gusto nga kaono ni Fiona? Unsa ang gusto nga dula ni Frances? Unsa ang gusto nga dula ni Fiona? Aduna ba'y pareho nga gusto ang managsuon? Ngano kaha? Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang F. Ipadayon ang pagsulat sa litrang F sa linya.